makabalik ko kurmok pa ultrasound sa kundiyong ko. Napabasya, wala mo ako. Ngayon, tabi ako huna-huna. Niwa mo ko, kung ano, naay mo tabag nga, makabalik ko kurmok, ultrasound. Magpakuan na sa akong dugo. Mari akong plano anta. Kaya tungod lagi sa kawadon, wagi ko ka. Balik na kurmok. Guys, mayong hapon. So, niyata karon dire sa ilabalay ni Annabel. Ni Annabel Dayan-Dayan, no? So, ang nagpaibaw sa nakuha ni guys, si Janice. Sila mo natawag sa kuha nga about lagi ni Ate Annabel, no? Sa iya kahimtang. So, moto ako lang gikuhan sa si Janice nga mungari ko na to. Niyagit si Mana. Ito nga, malagi ko kakuhan kay nabisi sad ko. So, muna to karon na ingari, akong ingari ko nimo. Kung sa sitwasyon ba, sitwasyon nga mo ni ang ikuha ni Kuan Annabel, mong galit ako ninasabi ko mag-vlogger ba ako, masin ba o masuko ang mga kaliwatan ba nga mag-video. Sa okay ra na ko eh, may problema na siya. At least po ba basin pa og ngay matabangan nato ba, ma-price atong una na mga gipang vlog. Nasa daghan nato nga mga viewers nga ning tabang sa maong pasyente. Although na kuan man gyud siya, so wala kay mahimo, no. Mga magina ang atong kinabuhi god di man god ingon nga kita mo'y nagda Ginoo ron gini nasayod. So mo ni guys si Annabel so to diri ha. So mag-interview tag kadiot. So kibalit ni pila na imong edad? 52. 52. Karong January 52. Kibali uns Annabel imong tinuod nga pangan. Annabel Dayan-Dayan. So mo ni nung nananghit sa tanya guys nga mo ni ato ibidyoan siya mikan sa unsa day pang kuan nimo ati kanang imong sakit? Guiter. Guiter. To silaw. Unya nganong naa may kuan nimo kanang murag mao ko ni ang sa lipik sa guiter ba to silaw nga tuksik. Ya, makainom kong bis, tambal kay Waika, wala Pilipiyana. Naami balay, pero hindi amo. Kasi gusto ko na sa umbana. Wala nga, usahay, makainom ko, tambal usahay, di. Kibali nakapacheck up na kanina. Nakapacheck up na ko sa katong gitagaan ko ni Dr. Uyaw sa kanang kuan pa laboratory sa dugo. Sa kanang ultrasound o x-ray. Ito sa ormo. Ito sa gatsalyan. Pagdana ko sa diha, pagbasa ni Dr. Uyaw, negative man akong ganimbaga. Akong dugo po, okay raman, Guiter, toxic na sila. Yung anong naamay murag nagkuhan siya? Ang kanibang mga lusay-lusay na ako. Yung buto man, namuto? Butong akong lusay-lusay niya. At kini pong... Nasi mo kamot, unsa mo po nasi mo kamot Ang ate? ako pong arthritis, mahimo pong muka. Akong arthritis. Yeah. Pero unsa may nagkapalaboratory ka, unsa may finding sa doktor? Okay raman. Okay ra siya? Okay raman. May istorya ng Dr. Uyaw. Ang hikuan raman sa ako, ang ako ramang Guiter. Guiter. Pero kanang mga nang muto nimo, kanang imong nasi imong kamot ra na tay padol di pa man ni dugay kaning arthritis man ni siya. Kanang makakaong kog okra, taong, manguan. So kibali ni diri ay mong gipuy anti dili ni inyo? Dili sa igsuon ni sa gipapuyo lang mo. Gipapuyo lang mo diri ha. Unsa may trabaho sa ato ba nati? Na manguling, mangupras para gud. Naapa kay sako pala na. Pangaminyo na usa na lang. Usa na lang. Na dire ka uban nimo. Grade living. Nag-eskwela sa vocational. Vocational. Pero nakaibaw sila nga mga Rico. Nakaibaw naman sila daan nga mga Rika. So kibali atino, so ni ako diri para pasin ba natay matabangan ka sa ako mga viewers kung nakay mga kuan sa to viewers isulti ati kung ngayo ka unsa imong kuan ba atong mga viewers nato unsa imong kuan ug labi na to sa atong mga nahingtungdan natay mga official basin og
wa sila kahibawa sa mga imong sitwasyon ba ani basin pa og mopaabot sila. Kung makakita sila natin atong video, atong vlog, basin og mungari sila mopaabot. Kung doktora uyaw nga magpa ultrasound sa kong waiter o naa pa ba kay gamay pa man ni siya nadapas tambal madapa kuno sa tambal niya. Wa naman ko kabalik sa ormo kay wa po'y kwarta. Kay ang kita sa kong bana igura man ipit bayad sa utang kan utang man ipapacheck up nako. Gasto man ko og 5,000. Balik-balik sa ormo. Pwede man mabigla nako kay mangita na ko kwarta ana nya kanang di man mabigla og gas aw kanang kuan ba sa kwarta ba? Bigla nimo kuan ang kwarta kay gumikan sa paningabuhi lagi no nga dili stable atong panarbaho. Tinuod ay. So kanang imong gibati ati pila na katuig imong gibati kanang imong wait. Tuig na ni. Tuig? Pero dili ka maglisod pag ginawa. Dili man. Ang imo lang unsa may imong yung wa pa ko kapa-check up gyud. Wa pa ko kapa-check up sa Ormox. Papa laboratory na ako sa ultrasound. Wa pa ko kainom og tambal. Murag mangurkurog ako mga unod. Murkurog ako mga unod. Nya. Pag inom na pagka kuan na doktor uyaw sa tambal nako, katong gipa-maintenance. Naingon pag inom nako, nawa. O wa na ko'y kuan. Wa na ko'y gibati. Oo, wa na. Makalihok na ka, mayo na piskay na gid mong paminaw sa imong lawas. Oh, mayo naman akong paminaw kay wa ko gibati sa sud sa ginawaan. Kini ra man ako mga nukanok, mga samad-samad mao ra man. Ya, tungod lagi sa kawadon. Wa na ko kabalik sa ormo ko pa ultrasound. Kay may kwarta lagi. Pero wa na konduktor uyaw nga balik ko kog ormo para magpa-ultrasound. May kwarta. So basin pa pahunog natay sa atong mga viewers. Panawagan na to sa atong viewers. Ay kaw tigi. Ay lang kaw. Kung ano ba? Mayo ka og gamay nga hinabang sa atong mga viewers. Basin pag naikuan mo pada. Namoy GCash dire. Namoy GCash ninyo. Namoy GCash akong anak. Sige. Okay. Sige, ipa-konti kay ato i-direct na to sa imuha kuan. Kung unsa may imo ika-kuan. Ang ako unta nga makabalik ko ormo pa ultrasound sa kondiyong ko. Napabasya, wala oy ako. Mayo tabi ako muna-huna. Yawa man ko ika-kuan og naay mo tabag nga makabalik ko ormo ultrasound. Magpa-kuan na sa akong dugo. Mo ri akong plano unta. Kay tungod lagi sa kawadon mabagi ko ka balik na ormo. So mao ni guys no. So mao ni guys no si Ate Annabel. Labi na sa akong mga viewers no. Nga kung gusto mo kung labi na kay Pasko ro mahangyo lang ta sa inyo ano guys no ato ni tabangan guys para si Ate mapa ultrasound no. So kung namoy ginagmay nga ihatag bisag ginagmay lang guys kung namoy kahatag ni Ate Annabel ang dayan i-diretso lang silang GCash guys kay ako lang ang GCash number nila guys ako ibutang sa description sa atong vlog guys no sa atong video ako ibutang ang ilang GCash number para direct na lang nga sa ilang kuan isa yung pangalan sa GCash nakapangan imo Ate dili ako daga imong daga unsa may pangalan Analisa Dayan Analisa dali na day para i-diretso na nasa ato og na mga pananglitan bang na mo kuan press ato ang kuan nga dito upada sila kasi ako mga viewers kaya ako ni-upload sa YouTube tapos sa Facebook page nako tapos duha ka kuan nako siya duha ka social account nako ako i-upload no so, ako dito si Chuyans TV channel sa YouTube so ilam siguro ka sa ako no okay siguro makariya sa oxy wala ito na nakari ko dire igmikan po ni Janice kinanawag dito man sa silang Lindon. So shout out day ni Don Ban no, Don Ban TV no, kay Lindon. So ni DJ kuan Dona nga mo ining paybaw no, mo ining paybaw nga about ni ate no. So para matabangan sa nato no ginagmay. Langgod tagod ingon nga dinag ko atong matabang guys kay gumikan. Ang atong tabang guys, ang atong
ikatabang ni ate, iko ra po ta mo kuha sa ato income sa ato barbershop, no? So adto ta mo kuha og gamay income sa atong barbershop, guys. So mao na to, guys. Si ate kakuan mo ni siya, guys, na ani siya ay mga hubag, no? Sa mga hubag. Lusay. Lusay, lisay. Oo. Nya yang lisay, guys, ng buto bitaw. Pag nang nuka na siya ayang lisay. So kung kuan niya ni ate nga mayong tao siya o ultrasound siya makabalik siya sa Ormo to sa doktor para ma-ultrasound siya balik kay gitagaan man siya dahil kuan ni Dr. Kuyaw nga ayun tao mapacheck up siya balik dito makakuhaan siya o laboratory, no, bahin sa yang goiter kung unsa na sitwasyon sa goiter sa yang dugo. So mo ni, guys, si ate, no, so ako lang ang usbon ako ang ilang GCash number ako ibutang sa description sa akong vlog, guys. So dinis atong video para kung mo padamo o GCash bahala ginagmay, guys, kay ang ginagmay kung matigom na siya dako na, no, modako na siya, so dako na kay natoy katabang nilang ate. Isip na lang, guys, pang Pasko ba. So mo ni, guys, no, si ate, so ate wa mong buy gamay ra man kay niya kuha nimo, ha. So ako gamay nga mahatag si mo nga kuan kani kuan. Okay. Dai, ihatag imong kuan sa GCash, dai. Ay bugas na akong kuan, bugas na niya po ihatag sa mo ate yung kamay cash po. Kaya ano. So tagalan na nato bugas si ate, guys. Tapos kung hatag nagmay ra ino rete kay sa nga dinoro tayo nga Mao. kuan. Salamat. So ginagmay ra ni gamikan lagi, guys. Adto ron puta ni kuha sa ato income sa ato barbershop. So usbon ako, guys, ang ilang GCash number ako ibutang sa description, no, sa atong video. Tanawa lang sa ubos sa atong video, tanawa sa description, guys, naa dito ang ilang GCash number, no, sa anak ni ate. Analisa Dayan. Analisa Dayan. Ang pangalan sa GCash, guys, Analisa Dayan. So kung namoy kahatag nila, guys, namoy kahatag pati nga titabang, so dito na lang i-direct na lang ninyo, guys, sa kuan. I-direct na lang ninyo pag kuan sa yang GCash number, no. So dito imo. kung mo kuan mo, guys, Arlene, okay sa dito. Sa kantoy kanang may Cebuana. Di man verified. O wa na day ka GCash. wala pa yung GCash. Wa na ko siya GCash, dili na ko na. So mo lang to, guys, no, kung mo kuan mo diretso na lang mo dire nilang ate nani sa Macario, Barangay Macario, guys. Purok 3, Barangay Macario, Purok 3. Diretso mo silang balay, guys. Dali ra man kayo. Tungas na mo dire, dali ra niyo makita. Pangutanan lang mo sa pangani Anabil, no. Anabil Dayan. So pagitaan niyo, guys, kung mo diretso mo nga ri sa ilahang ate, mas maayo hinon, guys, no. Makatabang mo ato, labi na to sa atong mga official, no. Sa atong panggobyerno, basin pa og kaluyan makakita ni sa atong vlog about ni ate na Anabil. Si ate Anabil, guys, gumikan lagi sa kay bawang kita sa atong panahon karon, gumikan sa pandemic, no. Medyo ang atong trabaho madili gud stable. So mo ni siya, guys, na si ate maglisod siya pag kuan lagi nga to sa Ormoc, no, pagpa-doktor kay gumikan ang kwarta gyud. So kung namoy katabang, guys, diretso na lang mo nga ri sa ilang ni ate, no, Anabil, nasa Macario, Purok 3, guys. So kung usasad, kung gusto mo mupadahat diri sa ako, sa ako na lang, tapos i-meet or di kaya i-text na lang sila diri, guys, sa ilang anak ni Anabil. I-search lang niyo ang Anabil Dayan. I-chat lang niyo, guys, sa iyang Facebook account ni Anabil Analisa imong anak, no. Si Analisa, guys, diretso na lang niyo ko ni Analisa kung namoy ihatag. So mao na to, guys, no. Si ate luoy mo sadya, guys, kini ilang balay, guys, dili ni kini lagi po yan, dili ni ila, ha. Gigora po sila gipapuyo ani dire sa iyang igsuon. Kaya naluoy lagi, so igsuon sa iyang bana. So mao ni, guys, no. Og salamat sa inyong pagtanaw, og like and share lang, guys. Og daghan salamat og mayong Domingo na tong tanan. Thank you, guys. Bye-bye.